Kapulisan gitugutan na sa Commission on Elections nga makapaduol sulod sa 50 metros gikan sa matuhan nga may magsilbing polling center sa adlaw sa piniliay. Ani ang report. Gipahigayon sa miaging Sabado ang final briefing sa mga volunteer sa Cebu Citizens Involvement and Maturation in People's Empowerment and Liberation kon C-CIMPEL. Si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Chief Operation sa Cebu City Police Office, may pahibaw nga mihangyo sa COMELEC ang milangkob sa Electoral Board nga mas maayong mapaduol-duol ang mga pulis aron mas dali nilang masangpit kung adunay kasamok nga mahitabo. Hinon gitataw sa opisyal nga mas maayong pangayuan og kopya ang kapulisan og authorization letter gikan sa COMELEC. But again, as I've told you, the COMELEC has already made a request, or will give us a certification that we are allowed to go back. Iyang gitataw nga wa man hinuoy kabalakan ang mga volunteer tungod kay malinawon man ang piniliay sa dakbayan sa Sugbo. Gipahigayon usab sa COMELEC ang demo sa vote counting machine aron ma-familiarize ang mga C-CIMPEL volunteers sa mga functions niini. Gitahasan usab ang C-CIMPEL nga muuban ug mubantay sa pag-apod-apod sa mga vote counting machines sa nagkalain-laing polling places sa dakbayan sa Sugbo. Gihatagan usab ang mga C-CIMPEL volunteers sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting kon PPCRV o Political Polling Place Watcher Checklist alang sa final testing and sealing nga magiya nila sa angayan nilang buhaton. Laing gihatag nga checklist sa PPCRV nga nagtala sa mga naghimo sa C-CIMPEL volunteer nga nalatid sa balaod. Usa niini mao ang paghatag og katungod sa C-CIMPEL volunteer nga makaduso og reklamo batok sa Electoral Board nga napakyas pagsubay sa balaod. Uban ni Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.